Kumpletong lineup sa BOPK gipresentar kaganiha. Komedyante o basketball star apil sa lineup. One Cebu wa pay national party nga paluyuhan apan Congresswoman Gwen Garcia mosuporta sa partidong una. 5 pa ang mi-file og sayo kaganihang buntag sa ilang Certificate of Candidacy, 3 sa probinsya samtang 2 sa siyudad sa Sugbo. Scholar sa University of Cebu ang mitap sa board exam sa Mechanical Engineering tibuok nasod. JVR ang opisyal nga kandidato sa LP sa Talisay samtang Kisumbig og Cortez ang sa Mandaue. Maayong hapon Sugbo, Kabisayan. Sa buhatan sa Comelec Provincial Office, Georgia, sayo nga mi-file sa ilang Certificate of Candidacy ang pipila ka buot mudagan sa pagka-provincial board member sa lalawigan sa Sugbo. Apan kasagaran kanilaglan adunay mga kakulian sa ilang mga dokumento. Ang aksyon sa mga early birds na sundan ni Jinky Rosit. Unang miabot din sa Provincial Comelec Office ang magsisibya og kolumnista nga si Cesar Albor alas 9:02 sa buntag. Midiretso na siya pagsud sa buhatan sa Comelec aron pag-file sa iyang COC. Apan natul sa proseso, wa kini dawata kay gamay ang sukod siyang litrato nga usa sa mga rekisito sa filing. Taas nga kasinatian sa media mo'y gihimo nga basihan ni Albor kung anong nakahukom siya sa pagdagan isip provincial board member ubos sa partidong One Cebu. Atong nagtrabaho pa ko sa nakalilain na private sa gobyerno. Naguna-una na ko nga gustong mga lagat kay kaniadto ko diha man ko sa buhatan ni usa man ko nagserbisyo sa buhatan ni kanhi Gobernador Tingting de la Serna ug gisao ko ni Vice Governor Nanding Celeste. Alas 9:45, miabot sabdayon si Maria Fema Duterte nga magpapili sa pagka-provincial board member ubos gihapon sa One Cebu. Apan ang problema, wa siya'y Certificate of Candidacy form nga mo'y labing importanteng dokumento sa pag-file. May mangno lang na namo sa mga kandidato no nga naa naman na sa COC ang mga kuan nakabutang manaon sa ang gidakon sa passport, naapo na dito passport size nga picture, naapo na dito nga notaryuhan siya, naapo na dito nga imog yung permahan, naapo na dito nga bubutang ka og box stamp. 10:45 sa buntag diyang misangat sab sa iyang COC ang Chief of Staff ni Board Member Tining Martinez nga si Tata Corominas nga mudagan isip independent candidate sa Tercero Distrito. Gusto lang po ko nga to keep things simple na ang ako pong accountability direkta na dito sa mga tao without any kuan bitaw sa atong party affiliation. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Sa mga Comelec offices sa Habagatang Sugbo, wala pa'y mga kandidato nga sayo nga mi-file sa ilang Certificate of Candidacy kaganihang buntag. Gisuhid sa News 5 ang mga opisina sa Comelec gikan sa Talisay City hangtod sa Carcar City. Kinigiaksyonan ni Ray Pasaporte. Sa unang adlaw sa filing sa Certificate of Candidacy, nagmingaw ang Comelec offices sa habagatang bahin sa probinsya sa Sugbo. Sa dakbayan sa Karkar kaganihang buntag, unang gisusi sa news team ang Comelec. Apan walay bisan usa ka kandidato ang niadto og ni file sa ilang COC. Suma pa sa election officer Arthur Patiga. Naanda na nga sa unang adlaw sa filing sa COC, magmingaw ang ilang buhatan apan andam na sila sa pagpanawat sa sertifiko di kandidatura. Mauna, gingaw pag yun ang atong first day kay basin of nag-prepare pa po sila sa ilang mga COC forms. Si Mayor ni Sipuro Apura niingon sa Bernes muhalad sila sa usa ka santos nga misa. Una pa musangat sa COC ang kompleto niyang line-up. Muatbang kang Apura, si board member Yayoy Alcusiba sa 1st District. Karong Merkulis mo file sa COC human sa usa ka misa ang kumpletong line-up ni Attorney Christine Vanessa Chong sa Dakbayan sa Naga. Si Christine maoy mudagan pagkamayor sa Naga hulip sa iyang amahan nga si Valdemar Chong. Kinsa anaa sa ikatulo ug katapusang termino. Akong plano is campaign manager for the election time, and second is
retire. Retire lang sa temporaryo baka ni o retire sa. Mukontra sa iyang anak mao si Konsehal Vinci Dilmar. Nabantayan hinuon sa news team nga nag-ulhos ang mga tao nangabot sa Comelec offices ganihang buntag aron magparehistro. Si Lilibet kuyog sa umagad niini nga si Angelo niadto sa Comelec sa lungsod sa San Fernando. Apan nibalik sila sa agi human gipahibaw sa Comelec nga gihunong una ang registration gumikan sa filing sa COC. 2013. Imuha na lang umaga. Transfer na siya dili. Di, Renew kuan yan. bag-o. Ang Comelec Karkar nagbutang og announcement sa tarpaulin kilid sa ilang buhatan nga dili na kinahanglang paabuton pa ang Oktubre 31 ang katapusang adlaw sa pagparehistro. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Nagmingaw pa ang mga Comelec Cebu City atol sa unang adlaw sa filing sa Certificate of Candidacy. Hangtod kaganihang udto, duha pa lang ka mga kandidato ang nakafile sa ilang COC. Ang report gisundan ni Leslie Caminade Vistil. Pasado alas 8 sa buntag miduso siyang Certificate of Candidacy si Romy Kapampangan kinsa naglaraw sa pagdagan pagkakonsyal sa South District ning syudad. Human ni Kapampangan misunod sabdayon ang retirado nga gwardya og 16 years isip Cebu City Government volunteer nga si Juan Rinasa isip kongresista sa North District. Matud ni Rinasa, kabubuton sa Ginoo ang iyang pagdagan ug butsab niyang atbangan ang pagdagan ni Alvin Garcia ug Raul Delmar. Di ko kakuan nga tao rin maka-decide. Last note, di ko mo allow og any solicitation. Illegal. Unauthorized. No person is allowed to solicit my congressman. Ano ikaw mapili sa mga tao? Number one, of my experience. Experience 16 years. Why daw what still do? Traffic ko. Gipahibaw ni Comelec Supervisor Attorney Marshall Sarno nga dawato nila ang mga COC sa buot mulansar karong eleksyon. Sayhon lang unta sa mga kandidato ang ilang pagduso silang COC aron di mahasol sila mga dokumento. Hopefully nga mo file sila sa iyo para na ugnay mga sa they have the time to correct but ato pong panon chikon mo nato na tanan usa para in order na ba. Gipahibaw sa Comelec ang publiko nga postponed una ang rehistrasyon sa mga botante gikan karong adlaw hangtod karong adlawng Biyernes. Mo resume ang registration karong pitsa 17 adlawng Sabado. So mag-resume atong registration sa 17 na diri sa atong opisina Sabado. Unya atong registration after sa final certificate of candidacy 12 hours na ni siya. Unya 7 days a week na including holidays. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Sa Mandaue ug Lapu-Lapu wala pa imong kandidato nga mipatimaw sa mga buhatan sa Comelec kaganihang buntag. Ang buot hinuon magparehistro ang midagsa nga pulos gibalibaran sa Comelec. Kini gi-aksyonan ni Ryan Sorote. Way bisan usa ang nag-file sa ilang Certificate of Candidacy sa mga buhatan sa Comelec sa Dakbayan sa Mandaue og Lapu-Lapu ganyang buntag. Inay nga mga magpapili sa eleksyon, ubay-ubay nga mga buot magparehistro ug magpa-reactivate ang mibisita sa Comelec bisan temporaryo kini nga gihunong hangtod Biyernes. Subling gipahibaw sa Comelec nga mobalik lang sila sa ilang pagpanawat og mga bagong registrants, mga magpa-reactivate ug magpa-biometric sa adlaw nga Sabado. Wala. Okay po sa mga balita nga suspended ay karon. Ato pag September 23 na nahunungan kay na pamo gilantan pod. Kay wa pay nanunga nga mo-file sa COCs, nakig-meeting na lang ang election officer sa Dakbayan sa Mandaue Attorney Ana Guhilde sa iyang mga sakop alang sa ilang pagpangandam sa off-site registration sa sunod nga mga adlaw. So at least mga muari lang sayo-sayo. Di lang gipabutan ang last minute. Sama sa naandan, ang gipaabot nga sa adlaw Miyerkules magsugod og pangabot sa ilang buhatan ang mo-file sa ilang COCs. Gi-discourage usab sa mga election officer sa syudad ang mo-file nga magdala og daghang mga supporters. Ang mga kapartido ang mga magparehistro lang ang tugutan nga makasud tungod sa kagamay sa buhatan sa Comelec sa Mandaue ug Lapu-Lapu. Sudlon katulag yung mo-file, ang mga supporter ato lang yun siguro sa gawa kay aron dili maghuot ba. Ug mga adlaw mo file sa ilang COC silang Mandaue City Mayor Jonas Cortez, pagka-kongresista, samtang si Kongresista Luigi Cosembing ang magpapili pagka-mayor sa syudad.
Usa ka misang ipahigayon sa St. Joseph Church sa alas 8 sa buntag ugma nga sundan dayon sa pag-file sa COC nila Cortez ug Kisumbing ug mga kaubanan. Sa dakbayan sa Lapu-Lapu, sa Oktubre 16 o karong Biyernes, muduso sa ilang COC ang grupo ni Lapu-Lapu City Mayor Paz Radaza. Magmisa usab sila Radaza alas 7:30 sa Beren sa Regla Church una sila magpanon sa COMELEC office. Sa Huwebes usab mo file ang magpapatigayon nga si John Pelaez nga makigaharong ni Mayor Radaza. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Formal na gipahibalo sa Partido One Cebu ang ilang mga kandidato sa umaabot nga eleksyon. Ang aksyon sa politika gisundan ni Jinky Rosit. Sa General Assembly nga gipaygayon kagahapon sa Partidong One Cebu, tagsa-tagsa nang gipailaila ang ilang mga kandidato alang sa piniliay sunod tuig gikan sa mayor sa matag lungsod paingon na sa ilang mga konsihal. Ang standard bearer sa One Cebu mao si Winston Garcia, kinsa mo'y mudagan pagka-gobernador sa Sugbo, inubanan siyang vice-gobernador nga si Neriza Sun Ruiz. Giangko ni Garcia nga sa pagkakaron daw maglisod sila pagsud sa 1st District, labi pa kay baluarte kini sa mga gulyas nga iladong supporters sa Partidong Liberal. Naghuwat ang further developments, no? O nagpahuwat sila further development. So in other words, naaraman na doon kagrupo nga na sa 1st District. So this is one district nga. We are waiting for further developments in the coming days. Giklaro hinoon ni Winston nga wa sila magsaligog suporta og makinarya gikan sa national parties. Ang ilang konsentrasyon karon anaa sa pagpadagan sa ilang lokal nga partido. Patakaron mo sa atong partido, we can stand on our own without the national party. At tubangan sa kapin 500 nila ka mga party mates, giyagyag ni Winston ang iyang plataporma di gobyerno. Naglakip kini sa pag-upgrade sa airport ug mga pantalan, ekta-ektarya nga land reclamation nga maghatag og dugang trabaho ug negosyo. Taytayan alang sa mga isla sa Bantayan ug Camotes, pagtukod og mass transit system ug ang paghatag og libreng medical assistance sa mga kabus sa mga district ug provincial hospital sa Sugbo. Ang iyang igsuon nga si 3rd District Congresswoman Gwendolyn Garcia, miingon nga pagkakaron wa pay nasabutan ang partido kung kinsa ang suportaran nga pagka-presidente. Apan ni padayag ang kongresista nga mosuporta siya sa United Nationalist Alliance ubos ni Vice President Jojo Binay. Well, I am UNA. In fact, I am the provincial coordinator for UNA. I'll be signing the CONAs for UNA. Yes. But as I said also, let us put a distinction between UNA and One Cebu. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Talisay City Mayor Johnny V. De Los Reyes gipasaligan sa Liberal Party nga mao'y himuon nga opisyal nga kandidato sa partido alang sa Talisay City. Ang pasalig gikan mismo sa provincial chair sa LP nga si Governor Junjun Davide. Kini ang giaksyonan ni Jinky Rosit. Sayo nga naabdan sa mga tigbalita si Talisay City Mayor Johnny V. De Los Reyes nga may kanaugikan sa buhatan ni Governor Junjun Davide. Iyang gipaybaw nga siya na mao'y opisyal nga kandidato sa Partidong Liberal pagkamayor sa dakbayan sa Talisay karong umaabot nga piniliay og dili si Eddie Gulyas sa Alayon. Ako sa mayor. Kisa man pares? Ang akong pag-vice, may bawa ang paugma. Sa ako, ugma. Pero yung mas late mga konsihal, Tayo po naman itong group na daw. Yan na ito, ipatayip niya. Maabot po siya kung sa'yo resulta sa akong vice. Una nang gipangulitawhan ni JVR si Konsehal Val Ilanan nga mahimo niyang vice mayor apan mibalibad kini tungod kay buot niyang tiwason ang iyang termino pagkakonsehal sa Talisay. Kumpiyansa hinuon si JVR sa iyang kadaugan sa umaabot nga eleksyon karon nga suportado na siya sa Partidong Liberal. Andam na kuno niya nga tubangon ang duha pa ka mga ligon nga politiko nga silang Eddie Gulyas ug ang vice mayor nga si Romeo Villarante. Actually, nagbuhat man sila. Sila naman nag-survey. O niya, nakalusot mga pong survey po sa mua. Goodbye, kaayo sila. Gikatakda nga karong Huwebes, musangat sa ilang sertipiko di kandidatura si JVR ug ang iyang mga kauban. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Sa mga balita sa gawas sa nasud. Mga sakop sa ISIS ang responsable sa pagpamomba sa usa ka peace rally sa syudad sa Ankara sa nasud sa Turkey niadtong Sabado. 128 ka mga tao ang nangamatay sa duha ka suicide bombings nga nahitabo tulo ka semana sa dili pa ang national elections karong Nobyembre 1.
Tumong sa peace rally maong pagkahiusa sa mga Kurds ug Turks ethnic groups. Ang matang sa pagpamomba ug ang gigamit nga mga explosives adunay mga timailhan nga sakop sa ISIS ang mihimo sa pagpamomba. Mga sakop sa ISIS anaara nahimutang sa Syria duol sa border sa Turkey. Lakip sa gikatahapan sa gobyerno nga nagpaluyo sa pagpamomba niadtong Sabado ang mga Kurdish militants. Ang gobyerno padayon nga nagukod sa mga Kurdish militants nga nahimutang sa Syrian ug Turkey border. Kagahapon usa ka pundok nga nagdala og mga buwak suway nga miadto sa blast site aron pagpadayag sa ilang pagbangutan. Apan ang pundok nga giubanan sa mga member sa parliament sa Kurdish People's Democratic Party gibabagan sa mga pulis ug nahitabo ang kagubot. Ang kagamhanan sa Turkey gipasanginlan sa oposisyon nga responsable sa pagsabwag ug kagubot tali sa mga Kurds ug Turks. Karon lang tuiga, tulo ka mga pagpamomba nahitabo sa mga Kurdish rallies. Didto sa India, yano ra nga naglakaw sa dalan ang usa ka bana nga nagbitbit sa ulo sa iyang asawa. Bitbit usab sa bana ang usa ka atsa nga iyang gigamit sa pagpunggot sa liog sa iyang asawa. Ang 53 anyos nga bana nagduda nga ang iyang asawa adunay relasyon sa iyang son-in-law. Sumala sa iyang mga silingan, kini ang kanunay nga ilang giawayan sa managtiayon. Niadtong Biyernes nag-away na usab ang duha ug nahitabo ang pagputol sa liog. Ang mga tao nga nakakita niya nga naglakaw ug nagbitbit sa ulo daling mitawag sa pulis. Ang mga pulis nga nagimbestigar kaniya walay nakita nga timailhan sa mental disorder. Usa ka asawa sa Saudi Arabia nag-atubang og pagkabilanggo sa usa ka tuig. Sekreto niya ang gikuhaan og video ang iyang bana nga mimolestya sa usa ka maid sa kusina sa ilang balay. Agi og panimalos sa gibuhat sa nga pagluib sa iyang bana, iyang gi-upload sa internet ang video. Ang video nahimong viral ug gisgutan sa kapin 25,000 ka mga online viewers sulod lang sa 12 oras. Apan pagpublikar sa video nga agi sa panimalos supak sa balaod sa ginharian sa Saudi Arabia. Sumala sa usa ka Saudi lawyer, ang asawa magatubang sa usa ka tuig nga pagkabilanggo, umulta nga tunga sa milyon nga Saudi riyal kun mga $133,000 US. Kini tungod lang sa pagpakawaw sa iyang bana. Formal nga gipahibalo sa Liberal Party ang ilang mga opisyal nga kandidato sa dakbayan sa Mandaue. Alang pagkamayor si Congressman Luigi Quisumbing samtang pagka-congressman si Mayor Jonas Cortez. Kini ang giaksyonan ni Leslie Caminada Vistil. Kaganiha lang formal na nga nanumpa ang mga bagong kandidato sa Liberal Party sakop sa syudad sa Mandaue, inubanan sa mga incumbent candidates nila. Human sa pagpanumpa, gianunsyo dayon ni Governor Zunzun Davide ang pagbinayloay og pwesto nilang Congressman Luigi Quisumbing ug Mayor Jonas Cortez. Si Cortez mao nay mudagan pagka-kongresista ubos sa 6th distrito, samtang si Quisumbing mo'y mudagan pagka-mayor inubanan siyang vice-mayor nga si Attorney Carlo Fortuna. Basta as far as we are concerned here, our alliance with Bacod sa 5th District, sa LP, nakuha na. Nalayan na hapsay na. Gipasalig ni Cortez nga di niya pasagdan ang trabaho isip mayor sa panahon nga mabisi na unya siya sa kampanya sa 6th Distrito. Since ako naman yung gidawat ang maong hagit, I will try my best nga makalihok ta at the same time nga dili ma-compromise ang atong serbisyo sa dakbayan sa Mandaue. It's very important that this election, that this campaign be about progress, that this election be about what is best for the entire city of Mandaue and not just one family or one person. Kaatbang ni Quisumbing pagkamayor sa Mandaue City, mo si Lollipop Uwano Dizon sa One Cebu Party. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada Vistil, News 5. Estudyante sa University of Cebu mao'y nag-una sa Mechanical Engineering Board exams. Kini ang giaksyonan ni Jinky Rosit. Wa nahimong babag ang kapobrehon alang sa 21 anyos nga si Mike Bakulot Arsenio, lumad nga taga Katbalogan, Samar. Natuman ang dugay na niyang pangandoy sa kinabuhi nga mahimong usa ka mechanical engineer.
Si Maika anak sa usa ka pastor sa simbahan ug ang iyang inahan usa ka agriculturist. Consistent honor student siya sukad siyang pagkabata hangtod nga migraduar nga magna cum laude sa University of Cebu. Niadtong Setyembre 29 hangtod 30 usa lang siya sa gatusan ka mga mitake sa licensure exam sa mechanical engineer. Sama sa iyang gilauman, nasakmit niya ang labing una nga pwesto sa tibok nasod sa average score nga 88.45%. Thankful kay ko sa Ginoo because I am nothing without Him. And grabe jud kay kalipay kay syempre to be the top 1 in the whole Philippines is a great privilege po. Alang ni Maika, determinado siyang makakuha sa labing taas nga rank tungod og alang sa iyang ginikanan og duha ka mga manghod. Sikreto niya ang sakto nga pagbalanse sa pagtuon, pahuway ug hugot nga pagampo. Kuan ra gyud kanang stay faithful sa ilang pagtuo sa Ginoo. Unya i-balance ang ilahang time. Ayaw i-focus ra pud sa usa ka butang. Kasi like I said a while ago, dapat you have to recreate pod. Napod kay recreation sa imong kaugalingon. Eh para di kayo kung mo-depress na ka, kung depressed na ka kayo nya, dagan kag pressure, di gud ka musuod pod ang laing mga ideas and lessons. Gikalipay sa iyang mga kakaubanan sa simbahan ng iyang naangkon nga kalampusan. Ang University of Cebu andam sa motunol og pahalipay kaniya agig pasalamat sa dakong dungog nga nahatag niya sa ilang tunghaan. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Gipanalipdan sa mga labaw sa University of Cebu ang ilang top 1 sa bag-uhay lang nga result sa Mechanical Engineering Board exam. Kini taliwala sa nanggawas nga issue nga dunay pagpanika sa nahitabo nga atol sa duha ka adlaw nga eksaminasyon. Ang detalye sa report giaksyonan ni Ryan Sorote. Like Arsenio. Gidepensaan sa mga magtutudlo ang top 1 sa Mechanical Engineering Mike Arsenio sa aligasyon sa pagpanika sa nakalabay nga board examination. Matud sa mga professor ni Mike sa University of Cebu, angay di dudahan ang kapabilidad sa ilang graduate. Gani, gawas nga dako kini og grado sa klase, gipangharos usab ini ang tanan niyang giapilan nga quiz ball hangtod nga miabot kini sa nationals. Pagtanaw na ko ani material na gyud siya. So lisod magid ang student nga same as Arsenio. Gigong dunay talagsaon nga dedikasyon ug talento si Mike sa pagtuon. Bisan ang presidente sa University of Cebu ang nahingangha sa pagmangandam nga gibuhat ni Mike sa examination. Musulbad siya 100 ka mathematical problems matagabi isip kabahin sa iyang training. Ug sa panahon sa iyang review, iya kining gihimog 300 ka mathematical problems matagabi. Nga daghan kayo so yung tanaw kasi yung papel di na wala kay time pagtanaw kay lisod galing sa tanaw pa man ka. Di ba? So I was focused on my paper only. 100 questions every night. You ask yourself, listen mo na. Matud sa mga magtutudlo ni Maika, nga way basihan ang pasangil sa University of the Philippines Diliman Engineering Student Council nga dunay pagpanika sa September examinations. Pasangil sa Student Council nga dunay pagpanika sa test ug kakuwang usab sa mga tables, charts ug diagrams nga nagpalisod sa pagtubag sa mga pangutana sa mga examinees. Kini-ready ni siya without any tables. Nag-practice na siya formulas na ma-solve ang formulas na factors nga makuha gyapon ang problem. Way bisan usa sa mga taga-UP Diliman ang nakasud sa top 10 ug giingong nag-walk out ang mga taga-UP Diliman nga mitake sa board exam. Gitunol usab ni UC President Agosto Go ang bagong sakyan ngadto ni Maika isip halipay sa iyang kalampusan. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Mga namuyo sa danger zone sa Mandaue nagrally at tubangan sa City Hall. Ilang gipadayag ang ilang kasagmuyo sa kagamhanan sa Dakbayan. Bisan og nahatagan na sila og relocation site ug financial assistance. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Ubos sa naglagiting kainit sa adlaw, nagtapok atubangan sa Mandaue City Hall ang dulan sa usagatos nga mga nagpuyo sa sitio Mahayahay ug mahusay sa barangay Subang Dako. Ilang gipadayag ang ilang kasagmuyo og pagsaway sa kagamhanan sa syudad sa giingong pagpabaya ini sa urban poor. Nganong wa kay barukanan ang saksi
isa ka matuoran. Utang kita sa pagpakabana, utang kita sa luha. Matud nila, nagpakabutabungol ang mga opisyali sa syudad sa ilang mga panginahanglan. Alang kanila, di makatarunganon, nagipapahawa sila sa ilang gipuyan, daplin sa sapa, aron lang himuon nga park ang gitukuran sa ilang mga balay. Matud sa mga residente, dunay gitanyag nga relocation site sa Barangay Puok, apan ila kini nga gibalibaran. Gawas nga wa kini ma-develop, gilagway sa mga residente nga mas kuyaw ang lugar kaysa ilang himutangan daplin sa sapa. Pagduol, panuktok diri sa ato ang mayor sa mga naglingkod diri sa atong dakbayan nga tagahan kini og kasulbaran pinaagi sa klarong relokasyon o di kaha klarong financial assistance sa ilaha. Matud nila, dunay mga empleyado sa City Hall ang nakaangkon og luna sa relocation site. Mibahan ang pundok nga magpabilin sa lugar, hangtod nga matubag ang ilang mga yangungo nga usa katud na nilang gipanawagan o giantos. Wala na sila yung mga balay. Diri na lang ta mag-camp out, magbalay at bang sa syudad, sa City Hall mismo, aron ipahinumdum na kining problema nila nagpabilin gihapon. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Surote, News 5. Duha ka mga notadong tulisan nga naglihok sa syudad sa Talisay gisikop human maabti sa mi-responding mga pulis nga aktong musibat sa nahitabuan. Mipalyar ang motorsiklo nga nagsilbing getaway vehicle nila. Ang aksyon gisundan ni Ed Cañete. Nadakpan sa Talisay City Police kining duha ka mga tulisan dito sa sitio Ondo, Gramuna Village, syudad sa Talisay. Human sila positibong giila sa biktima nga mao'y nanulis kanila niya tung Sabado sa gabi. Ang mga dinakpan na ilhan nga sila si John Ray Mendez nga taga Barangay Kinasangan ug si Carlos Bisen nga taga Barangay Kandulawan sa maong dakbayan. Giingon nga paingon na usab unta nga manulis ang duha apan kanitlang misinggit ang ilang nga biktima rason nga mikaratil sila sa pagsibat. Apan way swerte kay naputol ang kadina sa gisakyan nilang motorsiklo, hinungdan nga naabtan sila sa mga mi-responding pulis. Naabtan gining duha ka suspect ba nga nagsakay na biriya mo ilang kuan na ilang motor nahunong ba. Mao to sila nga na hold sa pulis. Mao to nga na resto na to. Nasayran nga niyatong pizza 2 tining buwana, gituli sa mila si Rener Delda, kinsa niyatong tungura kuyog ang iyang uyab. Itong iyang kauban ba? Nagdaan siya anak. Nga jacket gana siya ba? Oo. Mo to. Amo dalang gihatag kay di man makapalag yo kay. Ako sir, ang uban dito ko magaling. Ha? Os mahoro to sir ito ganiya pero katong uban dili to ko Dili. Ha? Karon rami adlawan sir. Karon adlaw nga nanulis mo. So nanulis gid mo. Oo sir. Nakuha gikan sa duha ka mga tulisan ang duha ka cellphone, 22 nga Magnum revolver nga dunay 3 ka bala ug XRM nga motor. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Usa ka drug den sa dakbayan sa Lapu-Lapu gi-raid sa mga sakop sa PIDEA. Daghan ang nadakpan samtang daghan usab ang naka-eskapo. Kini ang giaksyonan ni Ray Pasaporte. Girunda sa Philippine Drug Enforcement Agency Region 7 ang usa ka drug den sa sitio ibabaw sa Barangay Pusok sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Nasikop ang 19 ka tawo lakip na ang subject sa search warrant nga si Gretchen Buok 30 anyos ug igsuon niini nga si Arnold. Ang search warrant gi-issue ni RTC Executive Judge Toribio Kiwag sa Branch 27 sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Si Gretchen maoy giila sa PIDEA nga nagpadagan sa drug den. Subang na tinoon sir, biglang agila ko nila diri sir. Biglang agdigla ba? Nikin sa man. Dagiyan nila. Bot nga. Dili ako na, bilay man ako. Mana ako na balay, lalay pa ni dire. Lalay na dire. Lalay pa na siya dire. Si Parit din. Ako gikuha ba tawa, dibisyo pa na siya na. Lalay tagayana. Oo. Na kana ako lalay pa na. Niangkon si Arnold nga mogamit siya og shabu apan wa siya labot sa pag-operate sa drug den. Si Gretchen miingon nga tiglong aglang siya sa balay. Ang magsuon wa mutug-an kon si kinsa ang tag-iya sa balay. Sa 15 ka magsuong buok, 7 na ang nadakpan og nabalhog sa prisuhan. Gumikan sa paghupot og pagpamaligya sa gidili nga drugas.
Suma sa mga opisyalis sa barangay, dugay na silang nakadungog nga gihimong drug den ang balay. Gani dihay higayon nga ilaha kining gibadlong apan wa mo patuo kanila. Ako nining gibadlong kana silang nagsuuna. Ang igsuon ining usa katong tumboy bago lang nako nakuha is February of the use is February this year. Until now napas akong cellphone ang video. Mga napang mga ebidensya na to. So na-preso na to? Oo, na-preso na. Section 5 atong gitera o Section 11. Sa ilawom sa balay nagpasad ang daghang tinfoil, personal nga butang ug kwarta nga gipanag-iya sa mga nigamit og drugas. Nakuha sab ang 11 ka medium pack sa gituang shabu sa ilawom sa balay. Matud sa PDEA, nakadagan ang uban og nakakatkat sa atop sa balay. Nagkadugo ang naong ni Jonas Mayor, human suway nga ni Ikyas apan nasangit sa hinungdan sa pagkasamad sa iyang ilong ug kilay. Di man kani ambak niya. Sa Luyaw. Pero diya kasi. Di man kadapitang ni ambak mo ka. Di sila. Wala sir. Di lang sir. Ako kauban sa trabaho sir. Balong tanan lang sir. Labi sa uti ugma niya. Pero wa pa ka kasuyok. Si Roland Perez voluntaryong mitugan nga duna siya ay dalang shabu. Siya mismo mao'y niliso sa takob sa gisudlan niya sa unom kang gagmayng pakete sa gituuhang shabu. Matud niya nga kaugalingon niyang kwarta ang gipalit aron iya sab ni ibaligya. Tugan sab niya nga musuyop sab siya. Pag grade sir, dili ko padung sa kasbabaw sa atop kita tapos kay magkontak ko magtanaw sa mga buslot ba kay iya mapilisan ang sa tagiya bitaw ang kanang atop bitaw kay na may mga to bitaw maguwan. Kinsa may tagiya di ani? Si Arnold sir. Arnold Book. Ang information nga na-receive na mo sa usa sa mga concerned citizen dinhi lugara. So atong October 1 naka-receive mo yung information dito sa opisina. Through phone lang na siya. And then pagkakuan gi-actionan na mo surveillance tapos nag-test by sad me dire. So mao to nga pag-apply og search warrant na grad sad ni Judge Kiwag. So mao ni nga naka-implement ta karon dire ni ang tanang dinakpan ipailawom sa drug test ug kadtong negatibo sa resulta. Dili iapil sa pagpasaka og kaso sa PDEA ug ilar kining i-release. Samtang ang magpositibo pasakaan nila og kasong visiting drug den nga kalapasan sa Republic Act 9165 kon Dangerous Drugs Act of 2002. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Line up sa BOPK, formal nang gipahibalo karong adlaw. Ang aksyon sa politika gisundan ni Leslie Caminade Vistil. Napuno ang San Pedro Kalungsod Chapel sa South Road Properties sa tanang mga supporters ug sakop sa Bando Osmeña Pundo Kauswagan kaganihang buntag. Apan sawa pa formal nga gipailaila ni former Mayor Tomas Osmeña ang iyang mga kandidato, gipahigayon una ang Santos nga misa. Gisunod sabdayon ang pagbindisyon sa mga kandidato mulansar sa South ug North sa dakbayan sa Sugbo. We're going to fight hard and we're going to give him diarrhea. Gihulagway ni former Mayor Tomas Osmeña nga magkigbisog sila kutob silang mahimo aron lang malangkat ang kadaugan. Dili matud pa si Mayor Michael Rama ang magbuot ug sikin sa ang padagon kundi ang katawhan. So they should not be so cocky. Ang mga tao mubuot kinsay mahimong mayor, dili si Mike Rama. Ang boto sa mesud sa iyang utok pa. It's up to the people to decide, not him. Wa pa ko nakita og kandidato nga sa iyang utok, he's a sure loser. In all the years I brought up in politics, everyone thinks they're going to win. Of course, everybody, you cannot say we're confident, but we hope, we pray, we will do our best. You cannot, everybody thinks they're going to win, right? You don't run to lose. But, you always do things, do your best. Samtang nakita ni Konsel Nestor Archival nga usa ka dakong hagit alang kaniya nga magpapili isip Vice Mayor sa Dakbayan, din iyang kaatbang si incumbent Vice Mayor Edgar Labella. Well, mom nigga choose grupo, and this is a challenge to me. Then si Vice na aman siya karon, we just continue to do what we're doing, campaign. Amigo ra gyapon, but basically karon
this is election man. So kinsay pilion sa tao mo na. Wa pa hinuon gibutyag sa BOPK kung unsang adlaw sila moduso silang Certificate of Candidacy. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadi Vistil, News 5. Usa ka payag nga wala nay tawo na sunog sa buhisan, samtang usa ka dispatcher gipusil sa barangay Lahog. Sa SRP, usa ka truck na bangga sa pose dihang mibuto ang ligid niini ug usa ka patay nga lawas na palgan nga naglutaw. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Nabawg ang poste sa kuryente sa Center Island sa South Road property human madasmagi sa usa ka Isuzu Elf nga nagkarga og mga soft drinks. Ang driver nga si Catalino Manigos nagkanayon nga mibuto ang ligid sa luyo sa truck. Hinungdan nga nawad-an siya og kontrol. Pero dapat ka Center Island nagagi. Dili sa second line. Second line ka? Second line ya, mga ni trapo sa first line patumbang nga sa poste. Di naman mapunggan, gahi kayong brake. Luwas ra ang driver ug ang pahinanti niini nga si Eden Sasel. Matod sa traffic enforcer, posibleng dunay maigo nga laing mga sakyanan. Kunwa pagibangga ni Manigos ang sakyanan. Sa iyahan, sige po damage sa iyahan. Pero makakuha po din siya, bayad po siya sa damage sa diri sa gobyerno. Kaya na may poste nga na barag yan, ay suga na nga kuhan, nahulog. Gipusil ang usa ka dispatcher nga naila sa pangalan nga Tata Bersede nga taga Sitio Maracas, Barangay Lahog. Ang biktima naglakaw paingon sa iyang payag-payag dihang gipusil upat kahigayon. Nakadagan kini og nakapangayo og tabang. Sumala sa nakasaksi, gisundan ang biktima og gipusil. Pag-abot sa ngiog nga dapit, ang suspek yano ra nga milakaw human sa pagpamusil. Nagtataw to, nakita nga ko na sing kanang gipusil. Tabang ba? Akong gidool, aksyonan na akong dool na may lalaki nagsunod niya. Nag-t-shirt og itong ba, mubong tao. Akong gitudlo nga, abay, mga na po sila, taguan ng multicab, paipian ng multicab, ano siya yung kortasing ko, bit-bit. Sumala sa pulis, ang suspek misibat sakay sa usa ka motorsiklo nga gimaniho sa usa ka babay. Usa ka bala, usa ka slag ug upat ka mga kabhang sa kalibre 45 ang nakit-an sa mga pulis sa lugar sa nahitabuan. Wa naman may nakasulti po nga nakamotor. Among igukod dayon abot mi dito sa eskina Sinteres, padong sa IT. Na mga tambay ito nga pangutana na mo ningon nga nay nakamotor babae driver. Among gituyok dito sa Sinteres sa pito ana na maabti. Naukay ang mga residente sa Sitio Camparbel, Barangay Buhisan. Dihang nisilaob ang usa ka payag-payag nga giingong giambandonar na. Wala mudako ang kayo nga daling napaong sa mga bumbero ganihang alas 2 pasado sa kadlawon. Gisusi sa mga bumbero ang hinungdan sa sunog nga giingon nga wala nay nagpuyo ug giabandonar na. Ato ang ganyan diri is more or less 2,000. Controller man din siya dayon. Na fire out ni siya is alas 2:18. Napalgan ang usa ka patayng lawas sa usa ka lalaki sa kadagatan sa SRP mga pasado alas 8 kaganihang buntag. Wa nay sapot nga pang-ubos ang nadugta nga lawas nga naglutaw. Gibana-bana ang lalaki nga nagpangidaron og kapin 50 anyos. Sumala sa inisyal nga kasayuran, ang lalaki kauban sa laing tulo nga nag-inom diha sa South Road Properties. Pagmata sa mga hubog, wala na ang usa nilang higala. Ay, upat na sila kabuk nag-inom gapon. Unya. Natuog na ang tulo. Nanaog na kuno ni siya, nawa ni siya. Yatod man ni Mando katong driver usa. Yatod man na niya karon nuwa naman. Ngani buntag ni nangita daga reser. Nya wa man lang makit dito. Nanaday na nanara diha. Nako. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Ugbaw ka to ang mga balita sa Aksyon Bisaya, ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdo nga opinyon o konkretong solusyon, ako sab si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita, Aksyon!